Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Nahiabot sila sa tabok sa lanaw sa Galilea didto sa yuta sa mga Hirasenhon. Sa pagkawas ni Hesus sa sakayan, gisugat siya og tawo nga gikan sa menteryo. Kining tawhana giyawaan og nagpuyo sa menteryo og wala nay makagapos kaniya bisan pagkadinahan siya. Daghanang higayon nga gigapos ang iyang tiil og kamot apan iya lamang gipamugto ang mga kadena o gilugti ang mga pusas ug walay tao nga makapugong kaniya. Adlaw gabii magsuroy-suroy siya sa mga lubnganan ug mulatas sa mga bungtod nga magsigig-singgit ug samad-samaran niya ang iyang lawas sa mga bato. Didto pa siya sa layo sa iyang pagkakita kang Hesus, busa midagan siya ngadto kaniya og miluhod sa iyang atubangan og unya misinggit, Hesus, anak sa labing halangdon nga Dios, unsa may tuyo mo kanako? Sa ngalan sa Dios naghangyo ako kanimo, ayaw intawon akog sakita. Nagsulti siya niini kay giingnan man siya ni Hesus espiritu nga dautan gula niining tawhana. Busa nangutana si Hesus kaniya, kinsa may imong ngalan? Siya mitubag, Panon, tungod kay daghan kami. Ug nagsigi siya hangyo kang Hesus nga dili niya papahawaon ang mga daotang espiritu ni adtong dapita. Niadtong higayuna may usa ka dakong panon sa mga baboy nga nanibsib didto sa bakilid. Mihangyo ang mga daotang espiritu kang Hesus, paadtua kami ni anang mga baboy ug pasudla kami kanila. Ug iyang gitugutan sila. Migula sa tao ang mga daotang espiritu ug misulod sa mga baboy. Ug ang tibuok panon sa mga baboy nga mga 2,000 mihaguros pagdulhog ug nangambak sa pangpang ngadto sa lanaw ug nangalumos. Ang mga nagatiman sa mga baboy nanagan ug ilang gisugilon ang nahitabo ngadto sa mga molupyo sa lungsod ug sa kaumahan. Unya nangadto ang mga tao aron pagsusi sa nahitabo. Miduol sila kang Hesus ug didto nakita nila nga naglingkod ang tao nga kaniadto giyawaan. May sapot na siya ug nahibalik na kaniya ang maayong pangisip ug nahadlok silang tanan. Kadtong nakakita sa nahitabo sa tao nga giyawaan ug sa mga baboy, nanugilo niini sa uban. Busa gihangyo nila si Hesus nga mopahawa siya sa ilang dapit. Pagsakay ni Hesus sa sakayan, ang tao nga kaniadto giyawaan nagpakiluoy kaniya sa pag-ingon, mahimo bang muuban ko kanimo? Apan wala motugot si Hesus, giingnan hinuon niya siya, pauli sa imong panimalay ug sultihi sila unsa kadako ang nahimo sa Ginoo kanimo ug unsa siya kamaluluy-on kanimo. Busa ang tao milakaw ug miadto sa Decapolis ug nanugilon mahitungod sa mga butang nga nahimo ni Hesus kaniya ug nahibulong pag-ayo ang tanan nga nakabati niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo.
dinhi sa kalibutan matud pas istorya wa gyoy libre ang tanan bayranan gyud hasta ning atong simbahan kinahanglan gitang mugastog kwarta una pata makasimba og tarong kanilang atong sounds mahal-mahal ni aron makadungog mo og maayo palit sa tag-arang-arang nga sounds mga hapit ni mo 2.5 million aron marang-arang atong tingog niya. Okay na ba? Kamusad o gusto mong mahapsay-hapsay inyong pagkatog mo gasto yung tukod o balay, no? Niyag naasan mo yung mga sakit gusto sa kang maayo o arang-arang yung pagkaayo kanang di ka matiwas at yung kas mahal-mahal nga bayronon kana bang kada pitik ba libo-libo yun pero gusto kag igo-igo rasa nga igo-igo rasa kang kuanon dihala sa kanang libre. So og dindot ang atong tumong mahal ang atong gastuhon. Si Kristo naasa siya tumong aron maayo ang sakit ading giyawaan ning tao nga nagsigi na lagdagan magabi ito anas menteryo gapuyo nya unsa may gipangayo nga presyo siyawa aron biyaan nila ang tao aron di na sila mopuyo dito ingon siya pasudla mi ana mga baboy mga 2,000 ka baboy daghan na ba na kanang 2,000 ka baboy daghan sa una wa man sila ipigire ila ramang itugway ang baboy sa anang umaba pagsud sa yawa dito gipaambak sa yawa ang 2,000 ka baboy ngadto sa linaw hurot gyud kamatay maotoy bayad sa ilang pag sulod o sa ilang paggawas una sila mo gawas ila usang patyon tong 2,000 ka baboy. Ang mga tao nga naglaom nga ang mga baboy mo'y mahimo nilang panginabuhi naguol wa sila malipay nga ang tao naayo naguol sila sa baboy moto ilang kiing na si Jesus ika may nakaingon nga nangamatay itong baboy kay imo mang gipabalhin ditong yawa ikay pahawa dinhi. So ilang gihinginlan si Jesus tungod sa ilang kaguol nga nangamatay ang baboy. Wa nila ing na si Jesus nga pabilin dinhi aron daghan pang giyawaan nga maayo kay kahibaw mo gud sila mahal-mahal yung bayad ning yawa. Kanang yawa mahal nagbayad oy. Pero karikas Ginoo barato ra. Pero sa ato dinhi para simbahan slot raman. Pila ra gud ng slot 1,000 kada slot nawa na anak kay divine sa tanga unity, prosperity and satisfaction. Anara man na lipay na tana pero suway lipay ang imong yawanong tumong labi na gyud og nag-anam og kagrabe nga pagkayawanon astilan dili matagbaw og milyon-milyon oy no kana lang sa ingan ana kana bang hitabo ron ba sa Russia ug sa Ukraine ba kana bang ang yawa sa garbo ba nga ako gi masunod nya imo ginang tagbawon porting dagko ang gasto amo pila na ka-bilyon ang ilang gasto diha siging pabuto ang mga armas palupad ang mga eroplano padaan ang mga igugubat mga tangke digira wa pa na ilabot sa nangamatay nga mga sundao nangamatay nga mga tao aron lang gastuhan nga matagbaw ang ilang garbo kanang garbo yawa na lingian na imong tupad inawa kay garbo diha gasto kay ng garbo mahalon kay na ngayawa og imo gina siyang tumanon imo na siyang tagbawon
pastang mahala. Pero karikas humility, kaning Pangginoo, kanang humility, pagpaubos, amino sa yung gasto. No? Kay pananglitan, moingon si Zelensky nga, sige, Putin, mo kuha na ko nimo, submit na ko nimo, or mabali ba ka, si Putin ba kayo moingon, sige Zelensky, magpaubos na ko, din ako, mo-withdraw na ko sa gubat, matuma na ang imong pagbuot, agamay ra gasto, wag yun, amot na ba kay gasto, pila kay gasto ka, yan kanarang tawag tingali, kanang pagpabalik sa mga sundao, hipos, gamay kay gasto, pero dako kay siyang epekto, nga nindot, sa may nindot nga epekto, wa na'y krisis ang kalibutan, makuang yun, sulbad gini kaning tanang krisis nga giatubang nato karon tungod aning inflation nga porting grabiha, dali kini masulbad, pero gila ginang padayonon, mura kita ni, patay kita ni, apil kita din. Muna si Jesus naghimog mga butang nga dili kayo kinahanglang gastuhan. Diri sa atong unang pagbasa, gihisgutan ang nagsunod sa Ginoo, ang dunay pagtuos Ginoo, gagmay kay sila gasto. Nganuman, kay magtago ra sila sa mga langob, sugot ra sila maglakaw-lakaw, sugot ra sila way pagkaon, sugot ra sila way ibisti. Sama nila ni David. Ni David nagtago-tago biyanis mga langob. Unya asad, kung makig-away po sila, di na sila kinahanglang magbansay og maayo, kay nga naman ang Ginoo ray mo supply nila, og mangaon sad sila, ang Ginoo ra say mo supply, di na sila kinahanglang magsigi pagyog tigom, siging tigom og daghan gyud kayo. O tanawa ang mga hari sa Israel nga naagi na silang huna-huna, tigom, sama nila ni King Solomon o uban pa, nangahugno, kaya nga naman nagsunod naman sa garbo. Unsa man nang magsigig tigom, unsa man nang yawa, kahakog, abaris, kahakog, mahal sa kaina, kanang yawa, pastang mahala sa dana noon. Bisan pag abot na kag mga trilyon imong kwarta, dollars, di pag matagbaw, sige tigong. Pero arikas pagkamanggihatagon, kanang generous, na bisan ganigla bandira, makapalit mag-slot. Makapalit og slot ba? Kanang, kuhan kayo, kanang nindot kayo. Dali ra kay siyang tagbawon, kay makasweldo siya, palit dig slot. Na manggani driver kabalhabal, kapila na nagbalik-balik og palit og slot. Taxi driver, no? Hasta pag gani mga masahista nga mga buta, makapalit pag slot dinhis atong parokya aron itabang sa atong mga panginahanglan. Ingon ana kanindot og magsunod ta Ginoo. Bikaron kamo, unsa may inyong kinaiya? Diyos nun o yawanon? Kinsa dinhi ang moingon, Diyos nun ko, Father? Tasan ka mo? Ayo. Kinsay moingon nga yawanon ko, Father? Kinaiya akong gisgutan, ha? Sige. Unsa may sukdanan? Unsay sukdanan? Magsigi gani kag gasto para sa imong kaugalingon, nya mabalaka na kas mga kwarta para sa imong kaugalingon, yawanon ka. Lagi. Pero magsigi gani kag gasto para sa kaayuhan sa uban, nya ang imong mga panglantaw para sa kaayuhan sa uban, Diyos nun ka. Sige, ingna kono na imong tupad, ingna okay ra ka mo gasto para nako. Ay ganun. Ingna okay ka, imo kong gastuhan. Oy, maingon siya nga, lisod mo gani ko diri. Kana, yawan o na.
ang iyang gitanaw, ang iya din kaugalingon. Mao na itong kinaiya gud. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, maglipay unta ang inyong mga kasing-kasing kamong tanan nga naglaom sa Ginoo. Unsa may paglaom nga atong isintros Ginoo, matod pas Ginoo, higugmaa ang imong isig katao, samas imong kaugalingon. Ako na'y bahala nimo. Iya pag yung himo ni nga maksimum, ingon siya, ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Pasabot hutdag yung hatag ang imong kaugalingon para sa kaayuhan sa imong isig katao. Ako na'y bahala nimo. Ndota no? Hutda ko no ninyo, baligya ng tanan ninyong kabtangan niya, ipalit din higslat. Unsa kay may tabo? Tistingi yun. Swayan gini ni San Francisco de Assisi, nila ni Mother Teresa, ni San Roque, ilan ang giswayan o daghan pang mga santos na atong mabasa ang ilang kinabuhi diha sa atong Google. Google ba? Kanabang mga dato gyud sila nya ilan yung giswayan. Biyaan tanan niya, gasulob na lang sila og sako. Nya dito na sila nagpuyo sa mga disyerto. Giswayan gina nila. Unsa may resulta? Matod pas unang pagbasa, dalaygon kaayo ang nabuhat niining mga tawhana tungod sa ilang pagtuo. Dalaygon mo nang gasigit agdaig. Giswayan sa ni Pedro Calungsod, giswayan sa ni San Lorenzo Ruiz. Ano bang biyaan gyud? Muna sa Jesus ang iya yung number 1 nga requirement kung motuo ta niya, ingon siya, biyae gid ang tanan, apil na ang imong kaugalingon. Nya unsa may iyang promise? Ako'y bahala nimo. Muna adto kita mulaom sa Ginoo na siya'y mo kuan nato, mo atiban. Gamay ra kay taggasto ana, pero dako kay tagmabuhat. Kanilang dinis ato nahitabo aning atong parokya, daghan kay nahitabo nga nindot tungod kay daghan sad ang nibiya sa ilang mga kwarta ug ilang gi pamalit dinhi og mga slots. Ginagmay ra gyud nga slot. Kung mopalit kag usa ka slot, di jud ka katukod og building nga mo worth og 30 million. No? Pero sigig palit og slot tag 1,000 dinis ato kanang dopes, di ba? Dangtag mga 7 ngadtos na po kabuan gikan karon mobarog ng building nga kumbinto nga atong gipangandoy nga mo worth og mga 30 plus million siguro na. Nya unsa may imong bation kung nagsigi kag palit og slot? Bisan ang imong napalit siguro mga napo ra ka slots in 10 years, ay in 10 months. Unsa may imong bation? Punon kas kalipay kay part ka ana. Nga na magay mamisita din sa tong simbahan, inigtan-aw nila, hala kanindot pader, sige medyo kong palit og slot. Magluha-luha gong matas kalipay nga nakakita siya ba nga naingon ani niya, nakaapil siya. Labaw na mo dinhing taga dinhi gyud. Ako sad sige sa kog palit og slot. So idigbiya na ko dinhi aning parokya ha, kay balhin-balhin raman mi. Malipay pud ko nga nasa ko'y nabilin nga tampo dire. Di gud kayo dako. Pero nakahimo og dako nga kaayuhan. Nganuman kay ang Dios nun nga kinaiya nakasintro gyud para katilingban sa simbahan. Ang yawanong kinaiya nakasintro ang kaayuhan sa kaugalingon. Mao na ang Ginoo ato yung hinginlan or mahinginlan basta mahimo natang self-centered. Mahinginlan gid nimong Ginoo. Nabitay mo ingon ako, Father Oy, ayaw pagsighisgot anang patay-patay nya ikaw ra ba? Ang imo ra bang hisgutan mga tiguang nga pwede nang mamatay.
Unsay pagtuon nimo namong mga tiguang patyonon? Nako di oy giapil masad nako mga batan-on god. Ana. Isay pagsighisgot anang patay-patay mga matay magitang tanan sige mangkag-mention ana. Mo ana usahay bas comment. Magkatawa ba ako nako hadlok pag din siyang mamatay no. Kamu din di mo mahadlok matay. Sige, may tag-ugma na mo schedulean. Bitaw kanang mahimotang sentro sa Ginoo, ang atong pangandoyon kadtong iyang gingharian dito sa langit dili dinhi gasto kay tanan. De gasto kayo. Pero dito wa na tay gasto. So unsa itong buhaton dinhi? Gastuhon nato ang tanan natong income para sa kaayuhan sa uban. Nya inighimo nimo ana ang Ginoo maoy mo atiman nimo. Nya nindot kaayo ang iyang pag-atiman kay makaingon jud ka wala na akong hahanapin pa. Ngano man because God is everything, the source of everything. Nya kung imo nang tumanon ang iyang sugo, tumanon sa niya ang iyang panaad nganhi nato nga the Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Nindot no? Ano mamumura mamugluya kay mga naong? Sige, manindog lang ta kay aron kahuman na taan eh.